of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Hangyo na to ang Dios nga sa atong pagsugat nining Pasko 2023. Iya kitang iiway sa kadautan sa pagpatuyang sa kaugalingon o sa pagkawalay paglaom. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Aron kita mahimong andam nga mosalmot nining kasaulugan, atong ilhon ang atong pagkadautan ug mangayo kita sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug kamatayon sa krus. Dada kami nganha sa himaya sa iyang pagkabahanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Og miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong alagad nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karniro, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Sukat sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. O palungtaron ko ang imong banay o gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang mga kayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinumanon. Kay mingon ikaw ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong giligon, ang imong kamatinumanon. Awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakiksabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono, hangtod sa tanang kaliwatan. Moingon siya kanako, ikaw akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas.
hangtod sa kahangturan, padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya, magabarog nga maligon. Awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Daygo nato ang Dios, makahimo siya paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga kitay naguang kamatuoran, nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon, gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta, o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran, sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan motuo ug motuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako
Busa unsaon man pagkahimo niini, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsuonan, gipadayag sa liturhiya sa pulong ang maalamon nga plano sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang masaligon na katawhan. Plano sa Dios. Maalamon. Not just any plan, but wise plan of God. Mga kaigsuonan, parihong nagpakisayod, parihong nangutana si Zacarias o si Maria Santissima mahitungod sa plano sa Dios nga gipadayag kanila pinaagi ni Arkanghel Gabriel. Pariho silang nangutana. Apan ngano man nga lahi man ang ilang gidangatan. Si Zacarias naamang, apan si Maria Santissima nalamdagan. Pariha raman unta silang nangutana, inubanan sa tumang pagtahod ug kahadlok. Ngano? Makaigsuonan atong hinumduman nga si Zacarias dugay hataas nga panahon ang iyang pagampo nga tagaan siya og anak. Nangayo siya sa Ginoo kay pinaagi niini ang kaulawan niya og ni Isabel atubangan sa katawhan mahanaw. Kay sa karaan kong panahon makaigsuonan alang sa mga Hudiyo kung wala ang magtiayon nga walay anak, timaan man kana nga murag wala mauyon ang Ginoo kanila. So kaulawan yun, source of shame. Dili hinon tanan inana ang panglantaw, pero murabag ka ng prominent, prevalent kaayo nga panglantaw. Muna naad yung kaulaw tao nila. Bisan tuog matarong sila nga tao. Nagampo siya sa hataas nga panahon. Apan tanawa, sa dihang gitubag na sa Ginoo at long last, ang iyahang gipangayo, nagduha-duha na hinuon siya. Ngano gaduha-duha man siya? Napunting manggod ang iyang atensyon sa katigulangon niya o sa iyang asawa. Mao nang nawani. Unsa may nawani? Ang kamatuoran nga nothing is impossible for God. Unya para nako unforgivable na makaigsuonan. Especially for Zechariah, because Zechariah was a temple priest. He was well trained in sacred scriptures. He knew the ways of God. Anad siya sa mga misteryo. Unya sa dihang gi-confront siya sa mga misteryo nga iyang gialagaran, iyang gisaulog, iyang giampo, nagduha-duha na hinuon siya. So unsay resulta? Gibawian siya sa gift of speech. Nganong sa tanan nga pwedeng ikapahamtang kaniya, kana man yung gift of speech kwaon. Pwede man ito siyang mabuta. Pwede unta siyang makiang. Pwede untang sulan og gout kay tiguwang nagod. O musakang sugar. Haron matagam. Pero wala. Speech ang gikuha. Ngano man. Kay unsa man po'y ipadayag niya nga ang purpose of speech is to proclaim that which is good, the beautiful, and the true. Unsa may ikapadayag niya nga siya mismo nagduda man sa gipadayag ngadto kaniya sa anghel nga good, beautiful, and true. You cannot give what you do not have. So may pagkuha. Mo to'y gidangatan in taon ni Zacarias. But mind you,
Zacharias was a righteous man, and he fulfilled God's commandments and precepts blamelessly in the sight of God. Nalagi sa sipyat, nagduha-duha siya. He questioned, he doubted the wisdom of God's plan. Now, sa laing bahin, ang mahal nga birhen ng makaigsuunan, nangutana pod. Pero atong hinumduman, ang pangutana sa mahal nga birhen Maria, dili tinukmod sa pagduda. Nganuman, wala man to siya mangayog anak. Dili pagod siya minyo, sinayuran pa man to siya, ngano mangay man siya anak. So, sakto jud kay nga ikaw, wa ka mangayo anang butanga, tagaan ka, makuratan jud ka. Ha? Unsa virgin birth, kinsa may mutuo ana, mamiligro ko ana da. O to naagid siya pangutana, logical, natural questions of a human being confronted with a divine mystery. So ang iyang pangutana, tinukmod sa tinguha nga makasabot, malamdagan. Dili tungod kay nagduda siya. O busa, gitagaan siya sa husto nga tubag. Unya sa dihang nadungog na niya ang explanation sa anghel, bisan tuod ug wa kay siya makatugkad sa tumang pagpaubos o pagsalig sa kababuton sa Dios. Iyang gihatag ang the sweetest yes in the whole world. Kamo nga niagig uyab-uyab, kamo magtiayo nga niya dinhi, di ba, pagsugot ninyo sa inyong kapikas, gi-consider ninyo ang ilang pagsugot nga sweet yes. Kaning pag-yes pod sa mahal nga birhen ngadto kang anghel Gabriel, i-consider ni sa mga spiritual writers nga the sweetest yes in the whole of creation. Nga naman, matud pa sa usa sa nabasahan ako, samtang kuno gasulti si Arkanghel Gabriel ani ngadto kang Maria, ma-imagine mo nga murag na ay a little trepidation in his heart. Hastang mga kaanghilan sa langit nga nagsaksi, hilom kay sila. Nga naman, kulbaan pud tingay kuno to sila. What if Mary would say no? Madelay na pod ang plano sa Ginoo. Dugay na kayo ang plano sa Ginoo. Wa gid matuman. Kani mao na, this is the moment mo nang gikulbaan jud kuno to sila. Nya ma-imagine mo the moment Mary said yes, kung pwede pa lang mo backflip si Arkanghel Gabriel, he must have done that tungod sa kalipay. Matud pa nining akong nabasahan. The sweetest yes. Yes nga tinukmod dili sa pagduda, kundili sa dakong pagsalig sa kaayo, sa kaalam sa planong Diyos nan. Muna makaigsuunan nga kita gihagit nga sa ato di ay pagpamalandong unsay kabubuton sa Dios alang kanato, kinahanglang dili ta kanunay ganing gayran ining gitawag og pagkasigurista. Kay sa atong pakigrelasyon sa Ginoo makigsuunan, wala gyud nang kanang assurance nga tanan sa yon sabton, tanan atong matugkad dayon. Kasagaran mahitabo makigsuunan only in hindsight. Kanang nahumana nga atong pamalandungan na lang di, mao di ay no. Mao di ay nga gin-ani sa Ginoo. Kasagaran mao gyud na mahitabo nato. Rare kay nga natay foresight. Panagsara po ng insight, kasagaran gyud hindsight. Karon kasabot ako Lord, ngano gin-ani nimo. Sa ato pa, pwede kayo nga muhimutaan ang gitawag ni Soren Kierkegaard, usa ka philosopher, leap of faith into the loving arms of God. Inana ko nun ang pagtuo. Sa panahon nga di ta kasabot, ingon ta Ginoo, wa ko kasabot ani, pero imuham kaning plano. Okay, I will jump into the abyss of darkness knowing that down there, your hands are waiting to catch me. Pero di ko kasabot, Lord. Di ako na istorya makaigsunan. Di usa ka bana nga lagot kayo kay ang asawa wa mangonsulta niya nga magbuhig iring. Nya pura buyag ra ba ning iring yung pagkabaho gyud og kuan oy. You know na, ay nalang di lang ko misigot kay hapit ang paniud to. Lagot kay bana. Sige yaw-yaw niya saon taman wa gyud mahimo kay ganahan gyud kay ang asawa ana. Usa ka adlaw na magigsunan nawa ang iring. Nawa gyud ang iring. Moto nga lipay ang bana nga nawa ang iring. Parting lipayas bana. Lipay ang bana, nahugno ang asawa. Di na ganahan mo trabaho, di ganahan mo kaon, nausab yun na ilang relasyon. Apektado yun kayo ang asawa. Moto nag-uol na po ang bana, hinoon, ibig nalipay siya. Mauto nga, haron malipay ang asawa, ni butang siya o post siya social media,
nga hastang picture sa iring, tagaan ako og kuan ka ng 50,000 pesos ang makahatag og impormasyon mahitungod sa niining iring nga nawala, nga pinangga kay sa kong asawa. Ang asawa makaigsuunan, misaka ang paglaom. Naulian. So, nibalik nagtrabaho, may namutagad niya, naulian. Pero wa pa gud makiting iring. O sa kaadlaw niya na makaigsuunan, ang barkada sa maong bana mingon, bay, risguha po na, kita ko sa imong post, risguha po ng 50,000 pesos imong premyo, iring ra. What if na makahatag informasyon, nakasayo na pangitawag iring, para parehara mo nagnaon ng mga iring. Patay gyud ka. Ingan siya, dili lagi, sure gyud ko. And nga naman, nairisgo bay kung wa ka kibaw asa taguoy ang iring. Pero kung ikaw nga nasayod asa ang iring gibutang, dili na risko. So kinsa may suspect nato makaigsuonan? Kibaw na ta. Pero kaning sitwasyon na wala gyud assurance si Gabriel nga mosugot ang mahal nga birhen. Why assurance? Apan gihatag sa mahal nga Birhen Maria ang iyang committed and informed yes. Ug tungod niya na makigsuunan, naatay sa ulogon karon tungang gabi ang nativity of our Lord, because a simple woman, a woman we call Mary, dared to say yes to God despite the darkness of faith. Makinaota nga pinagi nini nga to ang misa sa ulog, makakatunta sa pagsalig sa kabubuton sa Dios bisan pa man sa mga panahon nga it seems to be senseless to just trust in the mercy and loving plans of God. Amen. Ato ipadayag karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naggalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Ang gugma sa Dios mulungtad gayod hangtod sa hangtod. Busa, masaligon kita sa atong Amahan, dala ang atong mga pangamuyo, ug maingon kita, Amahan, pataling hugi kami. Amahan, pataling hugi kami. Nasulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa mas halawom nga pakigsuod sa Ginoo, diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang nangalagad diha sa pampalandong sa mga buhatang publiko, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatawo, diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan,
Matalinghugi kami. Nga ang mga mabdos nga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang sabakan, ang mga bata nga gipakatawo karong adlaw, ug katong mga bata nga gisalikway og biktima sa pagpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan niining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakatawo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakatawo nga bata mudan-ag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuuhon nga mihalin na. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyo nga amahan, dungga ang among mga pagampo o gitugot nga ang among gipangayo nga puno sa pagtuo nga amo gayud kining madawat pinaagi ni Hesukristo imong anak. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta nining mga gasa nga niya sa among altar. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya,
iya kaming makaplagan nga nagtukaw diya sa pagampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos nga mahan, giila namo ang imong kahalangdon, ang tanan nimo mga buhat nagpakita sa imong gugma o kinaadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang magalagad siya kanimo lamang ayang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon naluoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag siya kaniya ug panagsabot ug pinaagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga mahan, hilabihan kadako ang imong pahigugma sa kalibutan nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang bugtong nimong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo ug gianak siya ni Maria nga Birhen. Nagsangyaw siya sa maayong balita, sa kagawasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, namatay siya og unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay og nabanhaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagtuo kaniya, aron mahingpit ang iyang buhat dinhi sa yuta ug mapuno kami sa grasya. Busa na nga moyo kami kanimo Ginoo nga imong ipadala ang maong Espiritu Santo aron magsantos ni mga gasa, aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo dinhi sa among pagsaulog dinhi dakong misteryo nga iyang gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. O langit nun nga mahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Jesucristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Ug samtang nanihapon sila, mikuha siya upan, mipasalamat ug mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha sa kalis nga puno sa bino, mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an dungan sa pagingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik. Busa amahan, nagsaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo, naghandom kami sa kamatayon ni Jesucristo, sa iyang pagkunsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab ngana sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimiyaon nga pagbalik, naghalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudunga kining sakripisyo nga among giandam alang sa imong simbahan.
O pinaagi sa imong Espiritu Santo, hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit ining panog bino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdayeg kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong mga gipahinungdan ining sakripisyo, ilabi na si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga maoy among kabilin. Uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana ug sa imong mga apostoles, mga martir ug mga santos. Ug unya diha sa imong gingharian tapos malingkawas kami sa sala ug sa kamatayon, magaawit unta kami sa imong himaya. Uban sa tanang mga binuhat, pinaagi ni Kristo among Ginoo kay pinaagi kaniya, ikaw naghatag kanamo sa tanang butang maayo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Hingpiton ta karon ang atong pag-ampong pagdaig pinagi sa paggamit sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya, nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan. Magdugang usabunta ang among pagtuugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa, iampo nato ang atong makaigsuunan nga nagmasakiton ug sila nga gipig-utan sa mga kalisdanan. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailom sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuunan nga masakiton. Ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, tipon sa ginganlag mga bulahan.
ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsuunan, ang atong mahal nga Birhen Maria nagpakita kanato og maayong panag-ingnan sa pagpangutana sa hustong pangutana, sa hustong panahon ug sa husto nga kapangutan-an. Asking the right question at the right time to the right person. And the moment we do that, we don't only show our humility, we also show our intelligence. The moment we ask the right questions. Palihog pamalandungi further, James chapter 1 verses 5 to 6. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.